Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Monica. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Honey, my love, so sweet. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Napadas sa iyang kaagi karon, makining sa kababay nga taga General Santos City. Ang tumatatampo, nagdasangan nga Monica. Recorded by X Thunder Gaming. Nak, mangutana ko pa. Unsa man ma? Naana kay uyab? Wa pa man ma. Ay, nga naman, way nang uyab ni mo? Naaman ma, pero dili man ko ganahan nila uy. Og mahadlok sad ko nga mapareha sa uban nga pasakitan lang. Ay, mausab. Gusto ko nga mag-focus una ako sa akong pag-eskwela ma. Nga sa ato pa, dili gyud ka ganahan mo sa relasyon? Na, unya na day uy. Sa tanan ba na tong amiga, no? Ikaw na liway uyab. Maayo pang imong manghod kay minyo na. Pero ikaw, wa pa gyud uyab. Hey da, dili man ko ni lumba ang kinabuhi good. Sige lang, makauyab ra lagi ko. Day Monique, mukuyog ka na mo. Asa man mo? Manglaag mi. Ay, di lang ko eh. Kaya basi mahibong si mama nga dugay kong pauli. Unya, muna lang ka na uli. Mauna lang ko ninyo, day. Sige, Day. Amping. Ganahan gid kay ni si Day Julian makiglaag sa iyang mabarkada, uy. Pasagdalan ako siya. Saon nga ma'am sa niyang kalipay. Ay, agay! Ay, sorry. Sorry, Mika. Nabangga na hinong tika. Sorry sad, migo ha. Wa ko makabantay ni mo, good. Oh, sorry ki kayo, ha? Sorry ki kayo. Kinsa man tong tawhanan nakabangga nako? Gwapo ra ba? Wa din ni mo ila ha. Ako di makikila-ila niya. Ang buot ako ipasabot ba? Nga wa di ka masuko sa dihang iyakang nabanggaan. Masuko unta ko, pero nangayo man din og pasaylo. Nya, sibat dayon. Mao ba? Day, gwapo ra ba? Uy, hagikilig lagi ka. Ikilig day ko. Kaklaro ano? Naunsa man ko eh. Dili man hinoon mawasak mo na ang tao nga nakabangga nako. Kinsa magikat ng tawhana? Asa naman ni Stay Julian, uy? Ingon man siya nga, ano mi din magpaabot ilaw sa mangga, pero pa man siya din eh. Ay, Monica. Ikaw? Recorded by X Thunder Gaming. Di ba, ikaw man itong nakabangga na ako? Ako bitaw to. Unya, ano nakailaman ka na ako? Nanguta naman ko si mong amiga. Kunoon si mong pangan. Ingon man sila nga, ikaw kuno si Monica. Alkansi day ko ini, kay nakaila ka na ako. Unya ako makaila ni mo. Ako na si Kirby. Hi, Mon. Pauli na ka? O Curvy. Dungan na lang ta. Kay mapauli na masab ko. Hoy, Day. Nagkuhig lagi mong curvy gahapon. Nakaila ka ni Curvy? Kaila ka, ayo, uy. Ano nagkuyog mo? Awon sa man, nangayab siya ni mo? Ha? Wa day, uy. Iya magugong nabanggaan hangtod nga mao to nagkaila gid mi.
Gwapo kayo si Curvy sa. Tinuod gid ay. Gwapo gid kaayo siya. Mauswerte gid kaayo kaday kung magkauyab mo. Mon, pwede ko mangayo sa imong Facebook account? Ha? Nga naman? Gayud lang, kuan, ganahan ko nga magka-friend ta. Okay ra nimo? Okay ra, uy. Mao na akong Facebook account, oh. Nga sa ato pa, nagsige na mo chat-chat? Wa day, uy. Nangayo maka siya sa imong Facebook. Wa di siya mo chat ni mo. Kuan, igora man to siyang nangayo, pero wa man mo chat. Eh da, bahala siya, uy, mo chat ba siya dili. Nagtuo kong mo chat si Curvy na ako. Dili man di ay. Oh. Teka lang. Siya maling nanawag. Hello. Kumusta mon? Okay ra. Wa ka mingawan ako. Wa man. Ngano di ay? Ako kay imingon nimo. Atik sa doy. Tinuod lagi. Pwede ta makita og ma. Ha? Ngano man? Naala ko importanteng isulti nimo. Isulti na lang din sa cellphone kay importante makhana. Di pwede we. Kinahanglan nga personal gid ni. Mga magkita ta og ma ha. Sige. Salamat mon nga nakikita gid ka nako. Unsa day mong tuyo nako nga dili man nimo pwedeng isulti sa cellphone? Kuan mon. Nahinumdum ka niya tong kuan gani katong nagbangga ta sa una? Ngano di ay? Naibaw ka sukad itong nakabangga ta. Di lagi ko malimot nimo. Curvy. Mao na mon. Mao to nga nangita kong paagi nga magkaila ta. Og sukad ato dili na ko makalimot nimo. Og akong na-feel nga nahigugman ko nimo. I love you, Monica. Curvy. Wala tinuod. Love di ka. May chance ka ko? Ang tinuod. Nakagusto sad ko nimo, Curvy. Kung mo na, uyab na ta. Oh, Curvy. Salamat mon. Ngawa ko nimo panto sa udugay. I love you. I love you too, Curvy. Tinuod ni nga akong nadunggan, Monica. Nga uyab ko na ni mo ng Curvy ka na magsigig hatod-hatod ni mo. Oo, ma. Ay, okay raman na mag-uyab-uyab ta. Ang importante, nga muhuman ka gyud sa imong pag-eskwela, ha? Ayaw ka bala ka, ma. Kay muhuman gyud ko sa akong pag-eskwela. Mon, taod-taod naman kita nagkauyab. O may trabaho na sab ko. Magminyo na lang ta. Kaya na din imong magtukod og pamilya. Kaya? Sige. Sige, masugot kong magminyo ta. Basta kaisaad lang yun ako, ha, nga dili ko nimo binuangan. Dili gid mahitabo nga ako ng buhaton nimo. Nga binuangan ka. Tungod kay love ti ka. Salamat, Curvy. I love you, Mon. I love you, Curvy. Si Curvy kidi ay ang lalaki nga gihatag sa Ginoo para nako. Og karon, minyo na mi. Wa sad ko magmahay kay pinangga man kaayo ko niya. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.
Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalang kaagi ni Monica nga taga General Santos City. Uban sa awit ngayang kipangayo awit nga nagulahan, Honey My Love, So Sweet. Ang mong kaagi gibuhatan no diwa sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.